akong problema kabahin sa akong uyab usa na katuig ang nakalabay. Siya ang nibuwag na ako kay matud pa. Nawad-an ako na siya og love. Ug nakakita na siya og ihulip kanako. Nasakitan ko pag-ayo ni ini, ilabi na nakadawat ko mga istorya gikan sa among mga suod nga higala nga malipayon ko nung akong kaning uyab uban sa babae. Apan bisan pa ni ini, wala pa gid ko maka-move on sa akong kaugalingon sa among panagbuwag. Doon nagihapoy mga panahon nga mobisita ko sa mga lugar nga amo kanhing ginasuruyan. Gani karon kanunay gihapon na akong sundon ang ihang Facebook account. Kaya nagtinguha ko kay basig maabot ang panahon nga magka-cross ang among mga dalan. Aron nasubling sumpayon ang mga nabugto na mong relasyon. Apan naglaom ko na wala na gyud ug dili na kani mahitabo. Kay hangtod karon wala na siya nagparamdam kanako. Saan ko man pag-move on by Red? Kay hangtod karon di pa nako madawat nga di na ako ang iyang gihigugma. Palihog tambagi ko kung unsa akong buhaton, kung saan ako pagdawat, gawa na siya sa akong kinabuhi karon. Ang nagpada, Lynn. Lynn, para kanimo, expected na nga maglisod yung ka og move on sa mga nahitabo gumikan kay ikaw man ang grabing nahigugma sa lalaki. Kung nahitabo pa nga ikaw ang nakigbuwag sa lalaki, aw siguro bisan usa ka adlaw makalimot ka niya. Sa imong kahimtang karon lisod ang pag-move on. Labi na nga halos tanang lihok o hunahuna tuag hapon sa imong ex. Bisan gani sa diha sa iyang Facebook account o sa iyang mga higala, labi na sa inyohang mga tapok, siya gihapon ang inyong mahisgutan. So sigurado ko nga isod para kanimo ang makalimot kaniya. Apan para nako, kung gusto ka nga makahingpit nga makalimutan siya, makatabang nimo ang paglikay nga mahisgutan ninyo siya sa mga tapok-tapok kuyog inyong mga higala sa pagsunod nimo sa iyang Facebook. Suway sab siya og pag-unfriend sa iyang Facebook account. Aron wala na may communication. Kung dili na sad ka makita sa ihang mga pictures. Laing paagi aron hingpit kang maka-move on. Mao ang pagpalapad sa imong kalibutan pinaagi sa pagpangita og mga bag-ong mga higala. Kahimuon nimong aktibo ang imong kinabuhi pinaagi sa pag-apil og mga kalihukan og organisasyon. Pinaagi ni ini ma-divert ang imo ang mind imbes nga magpunay kag hunahuna ngadto sa imong ex-boyfriend. Ayaw na pagpaabot nga magparamdam pa siya nimo kay sigurado na nga dili na ni mahitabo. Man nga ang paghikalimot sa nahitabo
mag-agad ra gyud na sa imong kagalingon ug dili sa ubang tawo. Kay hangtod nga di mo siya makalimtan, magpagilin ug magpabilin gihapon ang kahapdos ug kasakit sa inyong panagbuwag. Daghang ding salamat Lynn ug unta daghang kang nakatunan nakuha sa atong tambag. Alang sa mga gusto magpatambag, pwede rin mo message sa akong Facebook account Rad Amaya o sa akong FB page Rad Cebu Live. Daghang salamat.